Mga unta. Mga unta ninyo guys, manihapon taon, nanay ko utan. Bisaya na sa Bisaya. Alin na. O, kaning bulad. Pinikas. Ako tayo kanon mais. Ang luto ko mga mais. O, lotion, linhas. Ano po sa shell. Kain po tayo guys. Mga pa pa rin. Ikaw na anak miss. Mga unta ninyo. Ikay ko gusto. Mga friends. Ikay ko gusto. Bulad ba ni? Ako dito inununan guys oh. Inununan. Ikaw po ani buko. Kami kayong utan guys oh. Kitang silingan. Kinamot ko guys, manakog unaw. Unaw na ko daan. Ay. Kami kayo ba sa utan? Utan niya. May bulad. Mais. Desmediado mo para sa eskwelahan. Ito guys. Ipasuan mo. Ha? Pasuan mo ko. Samtang Marcel mga friends ko. Sa may vlog. Hi. Subscribe. Subscribe na sa channel.
Kami ang buwan ni nanay. Buti. Okay. Sorry mo ba? So, kuranan. Wala lang ma. May sinuunan. Yan. Wala. Ito. Sabaw lang. Aduh, kayak kemana lagi magkikit mo anak. Kasi na ha. Wala ka no? Ano? So, juga basta utang. Kaya pagkabuhat ng buwan ni Mars. Mars, thank you sa mong bulat. Sabi kayo mong bulat, Mars. May ka siyang may buwan. Litas. Sa Bobby. Kasi pasaon sa mong silingan.
Sound sila. Ito, di mo panguha eh. Umay kayo. Ayang kayo. Musika na lang. Gusto. Nailagan akong ikuha ng kita mong sakto na. Gusto. Akong ipusan. Dali ka ng video. Bye-bye guys!